Usa ka inahan nga kakulian sa panglawas ang nakadapit sa pagtagad nunod siyang pagpaninda og mga flags sa kadalanan dining adlaw sa kaugalingan. Apan taliwa sa kasulugan sa Independence Day, nagpahipi ang iyang pangindahay nga unta mahatagan og kagawasan ang iyang kalisdanan ug makagawas na sa iyang bana nga nakaroon sa bilangguan. Ano yung report? Nagya namo kining usa ka babaeng maglisod sa paglakaw kinsa na maligya og flag sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Apan bisan sa iyang kahimtang og kakuyaw sa mga sakyanan, wa niya kinibalihab basta makapanginabuhi lang. Siya si Mayan Pilotio, 32 anyos nga person with disability nga sukad sa iyang pagkatao. Inahan siya sa duha ka mga anak nga nag-inusara na nga nanginabuhi human mabilanggo ang iyang bana sa miaging tuig. Usahay ang iyang anak maoy magsilbi niyang sungkod o gabay aron dili siya matumba. Independence Day naot ko makagawa sa kubana para di na ko maglisod. Alang ni Mian, nga bisan og nag-inusara siyang gabuhi sa mga anak apan wa siya mawadi og paglaom nga makahawa sa kalisdanan. Matagan og kagawasan lang kuno ang iyang banang ana sa bilangguan. Ang flag nga iyang gihuptan nagsilbing simbolo sa iyang paglaom nga mahitabo ra ang iyang gipangindahay nga kagawasan. Inig maglabang-labang ka sa karsada, dili ba kuya? Dili, magpalabang lamang kog mga bata. Ang padong dito. So kuyog-kuyogo ni mo ang anak. Magpalabang na ako sa mga bata. Samtang kauban ni Mayan ang mga nanginabuhi usab sa kalsada. Sa matag halin nila sa flaglet, mao ang paglaom nga mabuhi nila ang ilang pamilya. Sama ni Jeffrey Gabato, nga pungkol ang usa ka tiil apan gawas nun siya sa pagpanginabuhi. Kini ang iyang pasalamat sama sa uban nga nagsaulog karon sa Independence Day. Kalisod sir, na permente sir, pero importante nga, mabuhay lang ko sir, makakaon lang sa kadlaw, katulo ba? Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.